ang risk dahil sa pag-grow out. Kaya na sila naay mo message ako nga masakit, mamatay, ngon ana ba. So risk yun ako mag-grow out ka. So mao na kung bag-o pa gyud ka sa kanang gusto ka magpaitlog lang sa inyo ha o pang backyard lang gud kanang pagkonsumo nya mapalit kag piso dako kay risk mamatay labi na agwa ka experience mama ako mismo kami nga but 7 na mi mamatian gihapon na apil na siya sa risk ug apil na sa bayad gipaako diri sa amot kita ba mo sa loyo sa ako ang batch number 6 kuan apil na siya sa bayad ninyo na mo no dili na mo maghuna-huna anang gikan piso mamatay ana ingon ani na mo gud inyo hang ingon ani na gidak-on inyong makuha healthy pod na mao ni siya nga mga produce ang example to mao ni siya sa hybrid ni siya nga manok guys gikan ni siya sa dominant CZ Republic kuan gyud ni siya so ang number 1 is mortality gyud kung mag-grow ka no tong sa nangutana nakalimot lang ko kita ra na sila ka sige paak na kuno ang mortality risk kung wa ka experience kuan gyud dako pero kung gusto gyud ka mo try murag ako nako daghang mga tutorials pwede to ninyo sundon no gikan brooding hantod pag kuan pagpadako no kay piso pa lang daan invest na ko ana no kay kanang for example mo palit tag 100 ka piso di mo gina 100 ninyo ma-harvest nanay mortality bisag 5% lang ana sa total so mo na risk nga naka-advantage ko mag-RTL ka kanang mopalit na karitso ba nagmungin ani wala na to risk nga mamatay pero gyapon na di gid totally nga 100% mamatay kay wata kay baw inig abot sa inyohang farm ana ba ang management inyohang di sa tanan ha nagbantay baron naiuban ani nga madisgrasya sa yop before mo palit guys kay tagaan ta mo og kuan man kani kusukay maak kutugupton tagaan ta mo og guide unsaon gikan pag-abot sa inyong backyard unsa inyong buhaton basta pero ako free ra gid ko mo message lang mo nako or mas may mo tawag kay tawag sa number kay murag kuan na ron guys kanang daghan-daghan na ang good putang follower maningkamot gid biya ako nga mga replyan to tanan ay lang mo kakuan ha kay kadang tungod sa kadaghan gyud no so mo na i-message lang ko ninyo support ko mo na after sales na ako mo support jud ko no even sa mga kanang mga tambal na mohatag ko og mga natay mga partners or mga friends like sa LDI shout out Sir Adonis no o shout out ni Boss Randy Boss Mike Sir Doc Dave no sa LDI no shout out niya guys sila willing kay na sila mo free visit sa inyong farm guys no willing kay na sila tan-awon nila ang manok kung unsay problema kay mas experience man na sila kung sa sipon lang ang atong gamit gid sa sipon is kanang mga respiratory gina siya nga mga tambal so mga example lang nako akong gigamit dire kay mo gamit mo gid pug ko kung naisip onon akong tambalan gamit ko amoxicillin 40 na siya katong green nga sachet barato ra man no naray dosage sa loyo pwede ni sundon so ana risk gyud ang magkuan sa wa kahibaw kuan sa akong kape guys risk kayo ang mabuhi og mga kuan labi nagdinaghan kani ako backyard ra man gamay ra man sila samo ta to pero pohon mo skill up ta tanawa kita mo ni sa unang piso pa nila no kuha taon na mo karon na ngon ani akong gigamit dire mo na secure po danyong akong gipang-grow yung ani nya na po ko usa dito nga kuan chicken coop no ana lang sa katunang utana nakalimot ko shout out nimo sir nindito imong pangutana sir kung naabay unsay mga risk sa ma-grow out any livestock nagi risk nga mortality di na malikayan palang gid mo ha management nimo tarong biosecurity important o clean no mo na dire cleanliness sa atong yard nya hatag tag mga kuan so mga api sa aming adortiwas kay nami bisita taga Lapu-Lapu tanalab let's go